Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan. Muhari unta ang gugma, ang hustisya, labi na din sa atong nasod. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalitan ni mga slots. Ato sang iampo nga makabot unta nila ang mga grasyang ilang gikinahanglan. Ang ato sang nagsingabot nga dako nga event ang atong fundraising concert sa Sweet Notes karong Domingo. Tulo na lang kaadlaw ang kuwang naot unta nga magmaayong panahon, maayong sitwasyon o daghan unta ang makatambong. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpamamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Dasiga Ginoo ang among mga kasing-kasing sa pag-andam sa dalan sa imong bugtong anak, aron kon mahinlo na ang among mga kalag lubikan sa iyang pag-abot, mahimo kaming takos sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Dios miingon, kaya ko ang Ginoo nga imong Dios mao'y naglig-on kanimo. Ako ang nagsulti kanimo, ayaw kahadlok, kay tabangan ko ikaw. Ang Ginoo nagingon, ayaw kahadlok Israel, bisan sama ka lamang sa ulod, kay tabangan ko ikaw, kay ako ang balaang Dios sa Israel, muluwas kanimo. Himuon ko ikaw nga galamiton sa paggiok, bag-o, hait, ug duhay suwab. Giukon ug dugmukon mo ang kabukiran, ug himuon mo ang kabungturan, nga ingon sa abog. Alig-igon mo sila, ug ipadpad sila sa hangin, ngadto sa layo, ug katagon sila sa bagyo. Apan magmalipayon kamo, kay ako man ang inyong Dios. Daygon ninyo ako, ang balaang Dios sa Israel. Sa dihang mangitag tubig ang akong katawhan, ug wala sila'y hikaplagan, ug mag-uga ang ilang dila sa kauhaw. Ako ang Ginoo, mutabang kanila. Ako ang Dios sa Israel, dili gayud mobiya kanila. Padagaydayon ko ang mga suba diha sa upaw nga kabungturan, ug mga tuburan taliwala sa kawalugan. Himuon kong linaw ang kamingawan, ug patunghaon ko ang mga sapa diha sa disyerto. Magtanom ako og sidro, akasya, merto ug olibo
didto sa kamingawan, ug malukop sa Sipri, Palo di China, ug aguho ang kamingawan, aron ang katawhan makakita ug masayod nga ang Ginoong Dios sa Israel maoy naghimo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, Dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Ibayaw ko ikaw, O Diyos, ug akong hari, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, Dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Magpasalamat unta kanimo ang tanan mong mga binuhat, O Ginoo, ug magdahig kanimo ang mga nagtuo kanimo. Pasultiha sila sa himaya sa imong gingharian, o pahisgutan ang imong kagamhanan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, Dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Ipahibalo nila sa katawhan ang imong gahom, ug ang mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong kamanduan nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, Dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Hallelujah, pagdaig
kaninyo. manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, hinumdumi kini, wala pa'y tao nga sama ni Juan nga magbubunyag. Apan ang labing iwit sa gingharian sa langit, labaw pa kaniya. Sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang gingharian sa langit nahiagom sa mga mapintas nga pag-atake ug ang mapintas nga mga tao nanlimbasog sa pag-agaw niini. Ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises hangtod sa panahon ni Juan naghisgot mahitungod sa gingharian ug kon buot kamo motuo sa ilang mensahe, si Juan mao si Elias kansang pag-anhi gitagna. Busa pamati kun may dalunggan kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Tulog karon kayo ang gisulti ni Kristo nga miingon siya, sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang gingharian sa langit nahiagom sa mga mapintas nga pag-atake. Ug ang mga pintas nga tao nanlimbasog sa pag-agaw niini. Kasabot mo ani? Nangamatay naman tingali mo. Oo, o dili ray. O anyong tubag ba? Oo, o dili. Nakasabot mo, o wa. Parihata, wa sa ko kasabot. Ato laning suwayan o pamalandong. Sa atong unang pagbasa, niingon ang Ginoo, ayaw kahadlok Israel, bisag mural kag ud, tabangan tika. Imong giukon ang imong mga kaaway. Bisag mural kag ud, kay ang imong kusog, o ang imong kalig-on, o kalagsik, dili na gikan nimo kung dili gikan nako. Ang pasabot ani mga igsoon nga warning ni Jesus nga kung mosunod taniya o niya atong paharion ang Ginoo din hinato, mahiagom kita sa mapintas nga pag-atake. Ana, mailhana nimo ang tao nga tinuod yung tarong kay maogid nay atakihon. O tanawa, susiha ang mga nanghitabo. Tanan gyud nga nagtinarong nga nagsunod sa hustisya, kamatuuran, o kabalaan sa kinabuhi, nahiagom Diyos mapintas nga pag-atake. Bisag inyo pang subayon, gikan ni Kristo, unsa may hitabo ni Kristo, giatake. Si Mama Mary, hangtod karon, giatake. Di ba? Mga santos, giatake, gipangpatay. Basta musunod tas Ginoo, atong paharion ang iyang kinabuhi din hinato, kay mao man na ang iyang gingharian, ang iyang pulong, atakihon gyud tas kalibutan. Kinsa man roy giatake, Bongbong Marcos o Duterte, Pinoy, Leni Robredo, tulom na sila kabuo karon. So sayon ra kayo na nato analyson kinsa nang gisigihag atake maunay nagbuhat og maayo. Kay gitagna na ni Kristo. Nagilingi ay mong tupad. Ing nananay nang atake nimo. Inanana? Way ni atake nimo pasabot
wa ka magbuhat sigon sa gingharian sa Dios. Mao na. Wa ka nagbuhat sa kamatuoran, wa ka nagbuhat sa hustisya o kabalaan. Kay kani manggong kamatuoran, sakit na siya para sa mga bakakon. Unya daghan mang bakakon. Parehaan na rong mga bakakon nga nangawat sa atong panudlanan sa nasod, nagkorupsyon. Sakitan man na sila na imusultis kamatuoran. Atakihon gina nila, ila ginang pahilumon. Kay ila man yung tigbabaw ang bakak. Nakaroon, napaday gahisgot diha sa ato mga dagko, bahin sa flood control nga scam. Wa na. Di ana ilan nang gilipat-lipat nga rislaing mga isyos na nasay isyo sa pagdakop ni Bato de la Rosa, ana ang isyo sa kanini ang mga immediate bills nga wa na kunoy political dynasty, ipa-approve na kuno na lipat-lipat na lang ang naawi. Kanus apasad ka na ma-approve, na haro-haro lang kita ma-attracted sa laing mga butang ba. Nasad ang impeachment para sa karong February 2026 kay i-impeach na gyud ang vice presidente. Gyud anha diha dadon ang atong pagtagad. Unya ang flood control nga klaro man kay ito ghost projects, ang uban pang mga kinawat ato kadto mga malitang kwarta hay naman to. Wa lagi to imbestigaha ang mga taong gihinganlan dito. Wa lagi imbestigahe. Nya kani hinoong gi-absuelto, di man na absuelto no, gi-approve na nakapasar na sa audit sa COA kanang confidential fund sa Office of the Vice President, sigihan yung hisgot. Nganong kana may itong hisgutan nga gamay ra man tingali nag-epekto sa kadaot sa atong nasod, kaning atong ekonomiya karon nga gi-declare na sa World Bank ang Philippines ning bagsak ang atong kaning ekonomiya. Gikan man ito 5.7 hangtod 5.1 na lang karon. O ni-advise dayon ang mga officer sa World Bank, give immediate attention and reformation sa inyong economic o sa inyong security system diha sa Pilipinas, labi na gyud in relation sa mga kaning mga baha-baha, traffic o kaning atong pangawat kaning corruption. Kay mao ni ang nakapawagtang sa aton, nakapaubos sa atong mga economic status. Kay ang mga tao manggod mo invest kani mga dato kung malinawon, why traffic, kanang mo ginansya sila. Ang traffic palang daas Pilipinas makaalkansi nas negosyante pun-an pagyud aning sigig baha kaning nahitabo ron na ng mga kompanya nga gipangsud sa tubig. SM, Virginia o uban pa dinhib nangasod sa tubig, dugay kayo kadako nimo ang nag-alkanse, di ba? Nya wa gina nila hisguti karon, wa gina tagaig immediate gyud nga kanang ipenetrate gyud ba, pangtaktakon man hinoon ang mga witnesses o uban pa, mao na kun magbuhat tas matarong atakihon gyud tas kalibutan. Kadto ganing pag-rally atong pre-rally starring mga nga nako didto. Father Siano Obod, why side with the corrupt? Nangandoy gyud ko nga kadto siyang kadada atong placards. Kadwati unto siya nako karon. Mag-istorya unta mi nya iya kong istoryahan unsa may gibasihan niya atong mao nga statement. Iya sa dontang isulti ba aron kay bao sa tang mo comment og tinuod bagyong ni side ko sa corrupt. No. Kanabang ditsoon lang kag hatag og judgment. Nya dakusog is lang maingon due process. Ang EJK ni Duterte, why due process? Ako ni agi na kog due process, gihusgahan naman ko. Why side with the corrupt? Nya iwarawara pa. Na adito due process. Nakig-istorya dito sila nako kaila tong mga tawhana. Mo na usahay maunay tas ato kunuhang advokasya, pananta maingon ka avoid corruption. Unya utro sa dieng nangurakot.
Mahiya naman kayo. Unya, basig, naapil sa kas, mahiya naman tayo. Ang ikaduha, kaning buhat sa hustisya. Kadaghang inhustisya. Sa pagka-assign ako sa prison ministry, 5 years. Pagkadaghan sa napriso, nga ang kaso wa gyud matagai dayog atensyon, na ay nagpuyo nagtag 8 ka tuig, tag 10 ka tuig, wa pagyud matagai og judgment. Kanon ngani na nasay na naghisgot nga ngano man nga wa man gyoy desisyon og unsa ba i-detain bagpadayon og unsa man gyoy kaso nga gi klaro gyud ba, wa pa may hearing gyud ang atong former President Rodrigo Duterte dito sa ICC. Siyam naman kabuan, nag-detain man lang siya dito, wala pa man gyoy klarong, ingon sila, paspas dito ang hustisya. Mura mag, gisigihan lang siya dito papuyo. Di ba? Mura lang siya, gigamos dito ba? Wa may klaro. Dugay man kaayo sad. Ingon nga, maayo ng ICC. Parihara mas ato din eh. Wa may klaro sad nga. Ingon man ito, September 21. So nang ka, gidakop og Marso, September 21 pa ang konsa. Daghan pa manggo nang i-process. Oh, may laki man ka ng ICC. Ipalutaw dayon ang hustisya. Uy, way klaro oy. Ang 30,000 nga EJK cases ko no, 43 ra di ang gi-file unya sa akong nadongga social media. Tulo ra man ting ito kabuok ang naay witness unya murasag ni back out. Unya klaro di na. Nya sige lang gyapong priso. Ingon ana ang hustisya sa atong kalibutan mga igsoon. Basta mapriso lang ka mo na importante. Di na importante mudagan ba ang imong kaso mo progress ba na to know the truth. Bahala na, basta mapriso lang ka, kay kontrata. Ana, di na mo'y gustos Ginoo. Tabangan nas Ginoo. Unya, kining kabalaan. Maghisgot tag kabalaan, sama anang paglikay sa sala, na kontrahon kas kalibutan na yun. Pintas kayong kalibutan. Si Jesus naghisgot ni Juan nga magbubunyag. Siya way sama ni Juan nga magbubunyag sa tanang mga propeta. Siya si Elias nga mobalik nagitag-an sa mga propeta. Si Elias gidato sa chariots of fire. Wa to siya namatay. Pero gilutos to siya maayo. Gikontrahan tog maayo sa mga hari kay nasakitan sila sa iyang gipanulti. Si Juan nga magbubunyag, gipriso sad sa hari nga si Herodes. Og nisangko gyud nga sa pagsigig hisgot ni Juan sa sala ni Herodes, labi na gitong iyang pagpangabit sa asawa siyang igsuon nga si Herodias nga iyang gikabit. Giputlan gyud liog si Juan og gibutang sa bandihado ang iyang ulo. Linyay mong tupad na gusto pa kang mabalaan. Hindi ba? Linyay mong tupad ba na gusto kang mabalaan? Putol ginaliog ni mo. Mausad na ang gisangyaw sa mga apostoles. Ana nga putol ang liog. Kanilang si atong patron, San Juan, Santiago Apostol. Maobya ni unang giputlan. Si Herodes kapoy gaputol. Ano nasunod ni Juan nga magbubunyag? 7 lang katuig human namatay si Jesus, mahog og 10 katuig human namatay si Juan nga magbubunyag, putol sang liog ani niya. Mosunod mong Santiago. Duko-duko ra madayon. Aron di mo maputlas liog, palit na lang mo og slat. Lingay mong tupad ina, mas maayo ra mamalit slat kaysa makuanoy maputlan tas liog. Kabalaan man gyapon na kay ang atong meaning sa slat kay unsa to? Sacrifice, love, offering and treasure in heaven. Na palit og slat. Ato mong i-update ha.
atong mga slots karon kay dugay-dugay na kung wa ka-update ninyo da. Ang atong grace, ang atong halin niabot nag ang kaning grace og wa pa mo kibaw pa nalimot mo ani ato ning slot nga atong ibayad atong previous na tong project dito sa San Vicente nga hangtod karon napatay balance wa mabayre. Ato man tong gidaan dinhi kay ato man tong project online og territorial parishioners. So 97,882 na ang atong halin, napay 602,118 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 282 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC, kaning atong gigamit dinhi sa atong pag-renovate, sa paning uban tong gipang-ayo, gipang-tukod, aning atong parokya, atong halin, 74,150 na ka-slots, napay 25,850 ka-slots nga available. Ang atong DPR para ipangtukod na ni natog balay, ang total gid natong nadawat niabot nag 33,735 nya gikuhaan sa atong gihatag dito sa Northern Cebu o sa ato sang pagpang-distribute sa mga kaning mga goods panahon atong nanghatag tag mga ayuda. Ang nahibilin 22,541. Makahimo na taani og mga 38 kabalay. Wala mamugwa malipay. Atong pakpakan no, yang namalit og slot. No, og usa sa nakapatats nako nga nipalit og slot sa DPR mao ang atong bag-ong arsobispo sa Sugbo, si Bishop Abit Oy. Niangkon siya 5 kabalay. Salamat kayo Bishop Abit, ako tong ingnan. Siya na kana ganing nadawat na nimo padre, nangayo pag sorry padre ha kay murag nalangay ang akong pagpadala da. Ana. Iyampo nato ang atong talahorong arsobispo naning kamot gid siya paghimo sa hustisya, sa kamatuoran o kaning kabalaan sa kinabuhi. Muna atakihon sa gina siya sa kalibutan. Pero malipayon mag-ignaong Archbishop, makadasig man nato. Pero atong iyampo, kay ato man na siyang papa karon din sa Archdiocese. Unya ang sweet notes, inyo daing kalimtan. Bila na lang kaadlaw, countdown. 3 na lang kaadlaw, karong Domingo na. So, palit na mong tickets ha, basig mahutdan mo. O mopalit mong tickets, ma-practice na ninyo ang hustisya, ang kamatuoran, o kabalaan. Ngano man na pader, unsa may hustisya, parishioner gud ta, fundraising gud ni nato, online o territorial parishioners, ato gining tabangan. Pila ra man ang 300 pesos para sa general admission, yang nakay arang-arang nga budget, ari ka sa bronze, 1,000 pesos. Pila ra man gid na? Ari ka 2,000 para sa silver, o kaha 3,000 para sa gold. Day akong gibaligyaan, ingon dayon ko, palit mo ticket sweet notes. Yeah. Tagpila man pa der. Nako, unsa may inyo? Sa akin na lang general admission. Nako, 300. 300? Ano gunas 300? Oy? Pila naman nakakilong bugas. Nga ako din siyang giingnan. Istorya ragod-tagod. Anogon ang 300? Kanira bang ighatag ni mog 300 para ba yan na sa simbahan? Nya kay para man sa simbahan, para nas Ginoo. Kinsa may gahimo anang imong mata? Siya, Ginoo. Nako, nagbayad ka ana. Wa, nako libre na. Musugot ka, di ka mo palit og 300. Nya ini kaugma,
mabuta ang imong tuong mata. So, usod pa dir. Nako, tanawa, di man ka gusto, may pagmupalit kag 300. Kanang imong dunggan, kasi gahimo ana nga makadungog pa ka. Ha? Ang Ginoo, nagbayad ka ana. Wa, tanawag mabungol, bisag pikas lang nimong dunggan. Dako ikagasto, sobra 300 pesos. May pagmupalit kag 300. Kay matod pas Ginoo, ako kang protektahan basta suod ta. Di ba? Kanang imong tiil na makalakaw ka hangtod karon din sa simbahan. Ikay nagbuot ana. Tanawang magangrena, maputol na siya. Okay ra nimo. Gamay ra kayong 3,000 oy, igasto ana. Si mama gani, wa gito maputlis tiil kay giingnan ko sa doktora pagdayong putol. Pag anda mo 350,000 nako ha, putlon pa 350,000 pag anda mo para lang maputol. Unsa na ka ang pag-ayo? Ang pagputol lang 350,000. Unya imong ihikaw ang 3,000, tanawag matuno kas unahan, magangrene ka, ala, patay ka diha, putlan nga. Ingka manunglo sa kapade, wa man ko manunglo. Ang ako lang ba, kung atong ihalad sa Ginoo ang atong pag-share o atong financial capacity, nganong imo mang ihikaw ang gamay kaing kantidad na ang Ginoo naghatag manatog dako kaayong grasya. Inigari nimo diri ang imong mata makakita sa sweet notes. Mingon di ka, salamat Ginoo, makakita pa ko. Kadakong grasya. Makadungog kas ilang mga kanta, salamat Ginoo kay makadungog pa ko. Kadakong grasya ani, di ni mabayrag 3,000 oy, di ni mabayrag 300. Unya kay nindot man ang tukar, makasayaw ka, makasadsad ka diha. Salamat Ginoo, makalihok pang akong tiil. Di ba? Dili nga imong tupad. Ingna kakita pa ka. Mananaw ta, ingna. Makadungog pa ka. Mananaw ta, maminaw ta, makalakaw pa ka, manambong ta, kanus apata mangandoy ana, unya nagmag-agas na atong laway, mag-ana na kadere, magsige na kaglabay sa imong tiil ana, pati nang lisura ilakaw, ayaw, ay naghuwata, this is the time, 3 days from now, dili ka masakit. Iguman sa concert, mamatay ka. Inig kamatay nimo, igadto nimo sa langit, moingon deng Ginoo, namatay ka kay wa ka nikaon og 3 ka adlaw, kay haron ipalit lang gid nimo og ticket sa sweet notes. Congratulations, naa kay dakong treasure in heaven. Arita diri maminaw sa mga awit, sa mga kirubin og mga serapines. Makita na nimo ang kanindot sa langit og mabati nimo ang akong tingog in eternity. Nindot, ano? Wa ka ni palit. Nabangga imong gisakyan, kay nahubog ka. Patay rin ka. Gasto pa kag mga 50,000 da sa sugal. Abotin ka sa langit. Ngayon dahil Ginoo, wa ka ni palit og ticket, nagsige noong kagluling hayaw, adto kas impierno, masunog kas kalayo. Ang imong mata musiga sa kasakit, ang imong bakba mo kagot sa kasakit, ug ang imong tingog magminatay sa kasakit in eternity. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna mamalit na kata, ingna ba? Nya kay nakapalit naman ka, pamaligya. Mga igsoon, ang katilingbanon nga buhat labaw sa atong personal. Pero ato na ganing iunahon ang atong personal nga mga kaayuhan, unya ipakapin nato ang katilingbanon, mao ginay gidangatan karon sa Pilipinas. Kasagaran sa atong mga leaders, giuna ang ilang kaugalingon. Luoy kay ta. This is the first time nga ang corruption purtig yung dakua, trillions na. Unya way mapinpuin pa nga mga utok. Grabe yun ni kayo. First time pa ni nato nga ang baha ni patay nagdaghang mga tao, kada uwan baha yun.
First time ni. Unya napamatud-an nga doon na day dakong scam sa flood control. First time sa atong history. First time ni nga ang atong dollar ni abot na og ang atong piso against dollar mga 60 na. First time ni atong history. Og first time sa ni sa atong history sa Pilipinas nga ang atong utang in 3 years ni abot dayon og nakautang ta in 3 years kuno sa ilang record og mga around 5 trillion. First time ni nahitabo. Kasagaran sa mga niaging mga administrasyon, mahuman ang ilang term, mo increase lang 6 years, mo increase lang tag 2 trillion, 1 trillion, and ana. Karon pa ni nahitabo. Ngano man, klaro kayo, ang ato mga leaders, ang ilang kaugalingon, di inon tanan, ang ilang kaugalingon mo'y giuna before the nation. Mauna siya'y corruption. Dinis ato, sige lang, panidi lang ninyo kung ang akong giuna, ang ako bang kaugalingon. Sa inyong tanaw, kinsa may akong giuna, ay nalamog tingog. Obserbahi lang, o mailhanan na ninyo. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, ang Dios kanunay nahigugma kanato og naghatag sa mga maayong butang. Busa, malaumon kitang muduol kaniya og moingon, Dios sa pasaylo, pamatia kami. Dios sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayong mutawag sa katawhan, aron biyaan nila ang ilang makasasalang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Dios sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mga tao, nga gisangunan sa pagmando, mupatunhay sa kalinaw, dinhi nining atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Dios sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mga kabus ug ang mga naguol makadungog sa maayong balita sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Dios sa pasaylo, pamatia kami. Nga hupta nato ang unsay maayo ug likayan ang matagmatang nga dautan, magampo kita sa Ginoo. Dios sa pasaylo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dios sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dios sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dios sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mitaliwang mga matuhuon, makakita sa kaluwasan sa Dios didto sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Dios sa pasaylo, pamatia kami. Amahan, sa imong dakong gugma, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Awatan o Ginoo, kining among mga gasal, timaan sa mugma sa gupawsan dusa, kining tanog
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ang ug mata. matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og niingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man tangging harian ang kahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Is my friend, a wanted yet a God. Is my friend, a servant yet a king. Who stays with me every moment of my days. Who's not a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and taught me what is right. Of all my friends, you really different. You shape our heart to love as you have loved, that bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom nya mulihok ra ni dinhi nato basta atong paharion ang Ginoo ang iyang pulong bahala nag atakihon tas kalibutan. So salamat ha sa inyong pagpadayon og pamalit og slots ato ning padayonon unya ato rong unahon ang atong sweet notes ato yung baligya ni maayo. Nya by the way ang ato ding ikhak available na ang atong mga envelopes. Sugod sa karong adlaw hangtod na gini sa December 25 panghatag namo sa inyong ikhak or edad ko halad ko. Nya kanang mga envelopes ninyo kanang ato ng himuan og murag box nya sugod sa first day of Misa de Gallo or simbang gabi ato sa nang blessingan. So gid anang mga 9-10 days hangtod sa Christmas Day blessingan nato ang inyong ikhak nga envelopes nga inyong gisudlan kay haron mabless gid ang inyong edad. Nya katong dili mohalad sa ilang edad bahala na mo og mohunong ng inyong edad next year wa na tay labot ana pero og di mo gustong mohunong ihalad edad ko halad ko unsaon to pag-compute sa ikhak ang imong edad butangi og equivalent amount kada tuig. Pras nako 62 naman ko
akong gibutangan og 100 pananglitan. So ang akong ikhak kay 62 naman ko, 62 times 100, 6,200. Yag akong butangan ang akong edad kada tuig og 1,000, ang equivalent, mahimong 62,000. Unyag 1 centavo, but lang, computer lang. Nya ang atong misa di Gallo dinhi sa simbahan alas 3 sa kaadlawon og alas 5 sa kaadlawon. Sugod karong Pitsa 16. Nya natay simbang gabi alas 8 sa gabi, siyam sadna ka gabi, simbang gabi, sugod sadna sa alas 8 sa gabi sa Pitsa 15 hangtod sa alas 8 sa gabi sa Pitsa 23. Okay. Ang Ginoo manaa kaninyo Nausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.